What's the style? Tagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong maliputo. Ikugan mo ang langit. Lipay ako. Tagmawa ko. Lipay ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Di rin ako gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Drama. What's the style? Ako si Mila, ginaingon, dili gyud maayo nga kanunay kang malayo sa imong bana. Kay kon ikaw hidlawon sa lawas nun nga panginahanglan, sigurado gyud nga sa lain ikaw mahilabtan. Mo kining nahitabo sang kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Unsa day adto ka i-assign sa inyong amo sa probinsya? Uy, dong, doon na may giaplihan dito nga branch na mo sa pawn shop nga akong gitrabahoan ba? At to kaya assign. Pero mas dako ang akong sweldo dito, above minimum. Tiyuan ni mo eh. Tintog na ora ba taong ronday? Lagi, uy. Pero saan man nga mo may pagbuot sa mong amo. Wa man ko'y duty kada sa padug Domingo dong. Mag-ulian lang ko dinhi kada sa padug Domingo, ha? Sige. Itabihan eh. Ako ang tanga yung trabaho kay imong kong bana. Ikaw naman noon. Sikti lang gud, uy. Ang importante nga nagminahalay ta. Basta, ay lang yun pasagding atong anak, ha? Kamay pabaya na. Ganun sa mga kaipada sa probinsya. Sa sunod adlaw, Kung mao na, ito na. Parto sa ta. Mitras na pa ka din eh. Birahan sa tikag mayo day. Kanang, uway, tubod-tubod ang magtubod ang singot, baway yung basubas. Sa kwarto na. Tana na yun. Tamisa. Tampas ka dugo. sige na. Bilahi. Pangarag maayo ka na. Ihapit na na mo largag probinsya. Alibi. Alibi. Ay, mo na sa'yo akong kikitan dong, be. Kita day. Nakuha taraw lima. Ano na today? Ihapit ko. Ay, magtunga dong. Ikuan ko na nga ako. Ingata sa iyong papaat. Kini, karoon na eh. Kini mo. Kuwit sa iyo. Agay ka lang, be. Paspasi dong. Paspasi. Paspasi. Adto na ko dong. Sige day. Basta mauna to ha. Uli ka kadabado og minggo ha. Dong, uy. Sige, adto na ko. Pairag maayo ng imo, ha? Kaya inigbalik na ako. Magbinirahay tag maayo dong. O day. Limbasan ko ni Permi. Sige. Oo niya sa wapa man kamulakaw. Ha? Unsa man. Tauran sa naglansang mo ba? Badiha, uy. Berat. Pagbunlot naman, sad. Sige, uy. Dalion lang na to, ha? Pinagpaabot na akong sakinan sa kalsada nga mo ay muhatod na ako sa probinsya. Dalion lang na to, ha? Oo day. Anilang ta din sa may bintana. Pangumbaw lang din sa bintana. Niya ako'y may niyo diri ha. Kamuang. Mura lagwa ba? Niya panagad sa mga tao nga mga agi ha. Sige, mababay lang ko. Sige, grabe ka.
Kailangan siya ka. Isawilit ka na mong pansili. Kinuha ay ko. Kanya pa paspasin ka na paabot Uday, na sa kanan. uday. Wara-wara diya. Wara-wara. Unsa yuts? Naibog na ko si Jonas na itong kauban sa trabaho. Ay, ko lagi, girl. Misulti gid siya na ako, ah. Karoon ko ng gabi, eh. Wato siya itong giabangan nga, boy. Ha, mamisita sa nimo. Yuts, oy, minyo na manggod ko. Di na pwede, no? Oo, bitaw, no? Ay, ang sagot yan, eh. Ha, bitaw, no? Ako bitaw na siya nga ginyon. Nga may bana ka. Pero, pahalan ako noong may bana ka. Masugot na ko na siya. Himuon mo og kabit na. Di lang ko, Yuts, oy. Mahadlang ko, eh. O, dili ko? O, sige, ako na lang siyang balibaran. Ayaw, tempa sa. Balibad yun ko. Pugong man ka, ha? Lalayo apa sa patog Domingo, oy. Sige. Ha? Papamisitahan na lang siya, tay. Dugay pa mo kung Sabado, oy. Di lang sa kumuulis amo, eh. Ang tapan manggod mo bingkod ron. Sa pon siya pinig-duty na to. Mudi ka ganin na siya ni man. Nasok ka dayon. Para diritsa na. Ayaw, uy. Sige. Di ginoon ko musugot. Papamisitahan na siya, uy, kay... Ano na ako siya sugton, tay. Tinuod ka, day, Mila? Gisugot na ko ni mo, day. Oh, pero... Jonas, may bana na ba ako, ha? Okay ra na dayo eh. Usaray atong bantayan. Ang imurang bana. Ay ako, ulitaw man ko. Pero layo ra yatin mong bana eh. Oh, noon, layo ra. Kapoy po pauli ka na sa Pado, eh. Kas kay Pliti. Mulang, kaskiyod. Karong sa day, inigdiop na to ha. Manuroy tas lungsod. Doon may lodging house dito. Check-in to day. Check-in ta. Dami. Makasat na dyan ko inis akong bana. Ay, di lang ko ka magsaba si mong bana, good. Layo ra bitaw to. Sige, uy. Kapoy masagudog uli ka na Sabado. Sige, bahala na lang, uy. Karong Sabado, mag-check-in ta sa lodge sa lungsod ng Jonas. Bis may banan ka day, ug may uskabukan na. Pero, guta pa rin imo. Hukot ba, uy? Pagani na masod niya mo ingon kang hukot. Ay, hugot lagi na. Hugot lagi ni. Alibi. Ibilang ng duwan mo ka pa. Meron kami. Ibusdak ko ni. Agay ka lang. Bihuto na ni mo. Ay, kana. Muli gusto na ko. Ay, kana. Sige. Kapag uling sa mano, kana. Sige pa, pas-pas. Uya eh. Makaraan yun na ito nakuha sa. Bitaw, lupig man ni mo kung bana, uy. Siya, kutob na just to look around. Pero ikaw, 5 ka round. Nga, kung saman. Ulit kapag Sabado, kadalugog Sabado Domingo. Dili na, uy. Kapoy uli, uy. Oh, para di magdodang akong bana. Mauli na lang ko pa next, ha? Inutok style ba? Unsa? Mabdus ka? O ako yamahan? Oo, ikaw. Pero ako, dili mo ang kunin yung akong bana, no? Maangko na eh. Magulian man ka palag sa inyo. Maangko lagi na, maangko na. Magkakita lagi ko sa akong liwat, day. Magkakita lagi ko sa akong anak, day. Ug karong Sabado, muuli ko. Akong pahibaw na akong bana nga maptus ko. Yes! Okay, kiday. Bisag tagsar kam uli, pero sudlan kiti ka. Namabdos kita. Bitaw, hingigo kay kadong uy. Bisag tagsara ko muuli, pero pak,
Igo kayo, perting syuta, Ay, sus. mapdos cute ko. Dali rin niya kinapagawason, day. Ah? Pakatihan na nato, ha? Birahan kag maayo, day. Sige. Aron, ini ka human sa nimong panganak. Birahan di ka mababdusan ka, di ba? Tulo na ito, anak. Oo. Unsa? Dili ang imong bana ang abahan sa imong kisabak. Oo, ma. Pero ay lang pagsabang dani, ha? Kaya nagtuor ba yun siya nga si amahan ini? Purbita ba yung taon ni mo, Milaoy? Ngano na kaako ka mas pagbinuang sa imong bana? Kapuutan na ba sa imong bana na unsa ka man in taon, uy? Di ako maliwat ni mo, ma. Oh, Di ba, sa buhi pas papa, may kapit man sad ka. uy. Busa na ako maliwat ni mo, ma. Liwat ko ni mo nga hingabit. Mila, Natawag yun ang akong anak, kadili ang akong banang amahan. Kunya karon, mabdos na pud ko si Katulo. Di gihapon si amahan. Welcome to mga kasama, ang kaagi ni Nila, dinhining tulumanon. What's the style? Namabdos nga dili ang bana mo'y amahan style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama. O sige.